O naabot na ko diri guys, manguha na ko gamunggay. Na luoy kaayo imong kuhaan no kay kanang ang dahon and tawon murag kaluluoy pero kinahanglan ako manguha ko gamay guys kay ako maning blinderon. Ayaw gani ka gibubuan pa ni sa nagbantay. Gamay ra akong kuhaon kay balik ra po ko sunod adlaw. Kani nga kahoy guys, unsa gani ni siya nga kuan kay nakabantay ko ani nga mura ni siya tambal. Unsa ni siya nga ani ako nakita nga lami ko ni siya lagaon pero ako kay balo unsay pangalan ani. Ano siya himuong tea. Palihog ko diha guys o kuan guys ko kanang comment kung unsa ni kay nasa ko huna di ko ma-sulti. Karing usab is okay, patay na gyud siya. Kay padung nakapatay pero maugla tubigan lang ni. So, padung na ko sa unahan guys, mangita na sa kog laing punuan. Nara ako nadala guys, pati rin gamatuya. Ari na po ko sa unahan. Kaya rin na sa ko diri manginguan, silip-silip o napabay. Laing mga punuan. Kaya naman tayo laing punuan sa una po nga kuhaanan. O nara dool na ko guys. Kani siya guys o. Luoy kaayo. Wala gid pero kabalo ka murag patay na ang iyahang no murag patay na gyud ang ilalom oh sa ako makita patay na gyud ang ilalom murag patay na gyud siya pero kabalo nga naa gyud kinabuhi gihapon ang ibabaw gud na nanulpos in tawon di kain tawo ni siya nagkuha kanang support nga makapanahon pa nga iyahang punuan diri sa ubos nagakuan naman naga na unsa ni naga matay naman patay na gyud ang puno ang nagakiskis na gud kani nga area guys ari po ko makuhaan sa una guys lo tanawa guys kana siya guys kung ana po ko makuhaan diya sa una pero ang ilalom nga portion gikuan na wala na din siya. Ako diri guys sa katong muhapit ko diri sa akong amiga guys naa diri ang mga tanom ako ani amiga guys sa mga tanom kainit sa panahon asa ka to yung bayabas diri nga punuan manguha mangayo dahon ang lagaon wala padayon kog lakaw sa anahan guys kay napug laing subayon dito nga punuan sa kamunggay nga kuhaanan pod nako tuyokon lang gyud nako diri karon sulit yun nako akong paggawas sa balay kay kanang madada pa man ang kainit kani siya guys lahi po ni siya nga punuan niya ganahan ta ko ani niya bubuan although distance man po sa balay bugat po ang tubig pura ning kamo tay gid sila og buhi bisag walay buo balikon dili na ko makuhaan kay perting wala entay dahon padung na jud taon ka upaw pero kabaw ko makasurvive ni sila inikuan pohon tingbugnaw na so adton po ko diri sa unahan guys kay ako diri hala manguha unta ko diri magnarabay ka garden manguha ko ka duties dara guys ari sad ko makuhaan diri guys ang dali-dali ko kay wala pa man ang kuan
Tulog pa man ang tag-iya niya. Manangita ko wala may magatubag. Manano mo jud ko puhog balik guys ug kamunggay ini kuan guys tingbugnaw na. Nagyud tani sumpay sa akong kinabuhi ang kamunggay guys. Sumpay na gyud din ako. Makainom lang ko ani, maka-blender lang jud ko sa kaadlaw. Pausara man ko mag-inom. Okay guys, adto na ko guys kay ala, natagak ang uban. Agoy Ginoo ko. Okay guys, thanks for watching guys. Salamat sa inyong suporta. Bye.